Usa ka 21 anyos nga buntis nga igo lang unta magpatabang sa pulis aron madala sa ospital human nagbati ang girescue sa usa ka pulis human kini naabtan nga nanganak na lang sa ilang balay. Kabayanihan sa mga pulis gidayeg. Ani report ni Efren Mamak. Makita sa video kining usa ka pulis nga daw gilampinan kining baby nga anaa sa higdaanan sa kwarto sa usa ka panimalay kung asa anaasab ang inahan niini sa barangay San Vicente, Banga, South Cotabato nga nahitabo banda alas 11 Martes sa gabi. Girescue di ay sa maong pulis ang maong baby boy human kalit gipanganak sa 21 anyos nga inahan. Sumala sa maong pulis nga si Patrolman Jemuel Sawan nga na-assign sa 3rd Maneuver Platoon, 2nd South Cotabato Provincial Mobile Force Company. Giduol matud pa siya sa inahan sa maong buntis sa checkpoint aron dadon ang anak niini sa ospital human nagsakit ang tiyan kay nagbati na. Apan pag-abot sa balay, naabtan niini nga migawas na ang bata. Ang gihimo ko nagdalit ng guantes lugar, bigla ang nagawas ang bata. Dito gid na sa higdanan. Ang gihimo ko dayon, kwarto tapos gitrapuhan ko kay hindi man pwede kasi matrangkaso. Paggawas niya, nagsabay pud ang balay niya. Sa tungo time sir, ko gisilahan bala niya magtawag isang ambulance para madala dayon sa ospital. Hinuon luwas matud pa ang bata sumala ni Pat Jemuel human nakiginabi kaniya ang kabanay sa maong inahan. Human sa hitabo, gidayig ang kabayanihan ni Pat Jemuel. Sumala sa South Cotabato Police Provincial Office, nagpakita og compassion ug quick action sa pagluwas sa maginahan si Pat Jemuel alang sa luwas nga pag-anak sa bata. Pinakuhaan pa og pahayag ang inahan sa maong baby boy. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.